Gusto ba kag panalangin nga mapamana nimo sa imong pamilya, mapamana nimo nga to sa imong mga anak, ug hangtod sa imong mga apo ug sa next nga mga generation? Kanato pag-isgutan karon sa atong daily devotional. May buntag gini si Pastor John Encargues. Kung nakay Bible, palig open sa yung Bible sa Psalms chapter 1, verse 1 ngadto sa verse 3. Isip mga ginikanan, gusto tag secured nga future sa atong mga kabataan, di ba? Maningkamot ta para mabuhi ta, maningkamot para natay kaunon. And labo sa tanan naningkamot ta para naay maayo nga ugma atong pamilya, atong mga anak. O gusto nato nga atong mga apo siguro puhon na managko sila nga naabay smile, na confidence sa ilang kaugalingon nga wala naglisod, wala nagpait. Kabalo ba ka nga naisa ka biblical nga principle ang Ginoo gihatag diha? Ug naa dinhi sa gisulat ni David sa Psalms chapter 1 verse 1 ngadto sa verse 3. Unta imo ning timan-an gyud nga verse tungod kay powerful kay ni siya nga principle sa kinabuhi. Now naay gi-describe dinhi ang Bible sa verse 1 ingon din ni David, "Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful." Nag-describe din ng David ang usa ka blessed life, ang usa ka kinabuhi bitaw nga puno sa panalangin. Now, kasagaran biya gi-describe na to ang blessing nga naalang sa kwarta. Kung nindot siya balay, gi-bless siya. Kung nindot siya trabaho, gi-bless siya, no? Pero dili biya na mao lang ang basihan sa blessing. Gani ang tinuod gyud nga blessing naaman sa atong spiritual nga status, na sa atong karakter pod nga status. Gani si David dinhi siya nga, "Blessed is the man," bulahan or malipayon ang tao nga wala nagalakaw sa mga dili mao nga impluwensya nga mga katawhan. Bulahan daw ang tao nga wala nagakuyog sa mga bugal-bugalon, sa mga nagabiay-biay sa Dios, no, sa mga dili good example nga mga katawhan. Gi-describe din ng David nga usa ka blessed nga life di ay usa ka kinabuhi bitaw nga naa kay baruganan sa imong pagka-Kristohanon, usa ka kinabuhi nga nagkinabuhi gyud ka para sa Ginoo ba. Naglikay ka sa dili mao nga mga butang, naglikay ka sa dili mao nga mga impluwensya nga mga tao, naglikay ka nga dili mahimong bad nga image imuhang Christian life. And then sa verse 2 ang isa sa pinaka-powerful nga principle, ingon ang Bible sa verse 2, "But his delight is in the law of the Lord, and in his law that he meditate day and night." So isa ka powerful kayo nga principle. Ingon si David, ang iyang kalipay naa sa pag-meditate sa Word of God. Actually ang law dinhi mo man ang Old Testament books, no. Ingon si David nga ang iyang kalipay nasa pag-meditate sa Word of God. So ang tinuod nga blessed nga tao gihimo niyang primary nga source of instruction and correction and guidance sa iyang life ang Word of God. Dili lang siya reader sa Word, dili lang siya listener sa Word, usa siya ka good hearer sa Word. Iya gyung gi-apply ang iyahang nadungog gikan sa pulong sa Ginoo. So makita nato nga ang tinuod nga blessing na dinhi, gani ang result mo ni siya ang nindot kay nga result nasa verse 3, no. "He shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper." Na isa ni ka-powerful kayo nga result, no. Ingon si David nga kung nagalikay ka sa kinabuhi nga makadaot sa imong image as a Christian, o kung nagameditate ka sa Word of God day and night, ka naghihimo gining basis ang Bible nga guidelines sa imong life, masama ka sa usa ka kahoy nga natanom kilid sa sapa daw. Ang kahoy nga natanom kilid sa sapa usa ni ka kahoy nga healthy. Kung season sa mangga bitaw mamunga man gyud mostly sa mga mangga. Pero kabalo ba ka nga naay mga punuan sa mangga nga dili mo sabay siyang season, wala siya nagapamunga sa bulan nga ting bunga, no, dili na healthy nga pagkakahoy. Pero ingon si David, mahimong healthy ka nga kahoy, nagapamunga ka once ang Ginoo mo bless mo ani jud kag blessing. Giniingon pa gid siya nga ang iyang dahon dili mangalaya. Amo ni nindot kaayo, mo ni point ako, no. Ang kahoy nga dili malaya ang dahon, usa na ka talagsaon na kay nga kahoy, gani malaya magid ang dahon sa kahoy.
From point din ni David ba nga, mulas na siya nga kahoy hangtod sa next nga generation. Pasabot dili na basta-basta mamatay or mawala nga kahoy, mulas na nga to sa next generation. So point din nga, ang blessing sa Ginoo sa imong kinabuhi, mulas siya, mudugay siya ngadto sa pila ka mga generation, mamana pa sa imong mga anak, hangtod nga makaapo na sila, hangtod sa next pa nga generation. So muni na kanindot sa blessing sa Ginoo, kanabang dili lang bitaw pangalan nimo ang hinumduman sa mga tao nga nagsunod nimo, kundi even ang imuhang testimony ug ang blessing nga ilang nadawat gikan or pinaagi nimo. Ug once ang Ginoo mo bless ana, bisan unsa na ka ordinary, ma-material, ma-physical, unsa na nga klase nga blessing, once gi-bless na sa Ginoo, mulas gid na ug maghatag nagmaayo nga impact sa ilahang kinabuhi. So mangutana ko nimo, kinsa man or unsa man gyud ang guide sa imong life? Nagsalig ba ka sa imong kumpanya? Nagsalig ba ka sa imong kaalam? Nagsalig ba ka sa imong resources? Unta dili higala igsuon, magsalig ta sa word of God. Pag-meditate sa iyang pulong day and night, himo ang habit, himo ang attitude ang pag-rely sa pulong sa Ginoo, and then you will be blessed beyond measure, beyond your imagination, beyond your expectation. Tungod kay amazing ang Ginoo mo bless sa iyahang kanakan. Let's pray. Father in heaven, we thank you, Lord, for your reminder. We thank you, Lord, once again sa imuhang pagtudlo na mo, Lord, sa mga biblical nga principles. And we ask you, Lord, to forgive our sins, Ginoo, sa mga panahon nga dili mi faithful na himo ming nag-rely sa mong own ability and strength, Lord. Please, Father God, ibalik mi, Ginoo, sa pag-meditate sa mong word of God. Tagay mig desire nga dili mi mubiya ni Ginoo, knowing nga nadin ni Lord ang imuhang promises. In Jesus' name, amen and amen.